Kini mao si Kristo, ang anak ni Maria, ang kordero sa Diyos na nagawakan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ni David, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nila ko ang kayo ng kalawat kanimo, apan ikagulong ka lang ug maaari ako. Lawas sa dugo, Kristo magkampi magkakanado alang sa kinabuhian. Amen.